Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong pista sa Diyos nung kaluoy mga igsuon. Nining ikaduha nga Domingo sulod sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw, atong gisaulog ang kapistahan sa Diyos nung kaluoy o ang Divine Mercy Sunday. Mga igsuon, bisan pa man sa atong pagkamasalaypon o sa atong pagkamasupilon, ang Dios andam og tagana kanunay sa pag-aga kanato ngadto sa dalan sa kaayo. Sa kanunay siya andam sa paghatag sa iyang kaluoy nganhi kanato. Kay lagi ang iyang gugma hangtod man sa kahangturan og walay katapusan. Hinaot unta mga igsuon nga diha sa atong pagsinati sa makanunayong kaluoy o gugma sa Ginoo, kita usab maantigo muhatag og sama nga kaluoy o gugma ngadto sa usag-usa. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kaluy unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niyangadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Pagkait sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos sa itong hari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanino. Nagpasalamat kami kanino, nangahadain kami kanino, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos na nagawagtan, sa sala sa kalibutan. Kahaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Gawan na ang among mga puyo. Na ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, upat sa Espiritu Santo, ihaan sa himaya sa Diyos Ama. Mag-ampo kita. O Dios sa kaluoy nga walay katapusan, niining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo sa espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo, usara sa hunahuna ug kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan, kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini, ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako og nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Og siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malaypayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kining atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo, ug nailhan ang iyang pag-anhi, pinaagi sa tubag sa pagbunyag kaniya, ug sa dugo sa pagkamatay niya, ug dili sa tubig lamang, kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuuran man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Unya, mitunga si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala nahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kaigsuonan nato sa atong televiewers diri sa atong online mass. Kung kita mga kaigsuonan maghisgot og word na peace, og ingon nato na sa nagkanainlaing mga dialect or languages pananglitan sa Tagalog, no, ang peace buti pasabot kapayapaan. Sa mga Binisaya, mga kaigsuonan, kalinaw. Dito sa amo sa Bicol area, ang peace is katuninongan. Of course, pag maghisgot tag sa in English, peace gyud na siya, no? May good mga kaigsuonan, kining giingon nato na kalinaw or peace, mangutana ko ninyo, kanus adi ay kita makasinati og kalinaw, no? Sa atong personal experience, isip mga ordinaryong mga tao, mga ordinaryo na Kristiyanos, kanus akahata makasinati og kalinaw. Dito sa Russia ug Ukraine, obviously wala siya'y kalinaw kay naay gubat, no? Nagpinusilay sila didto, daghang namatay na mga tao. Ug ang mga tao na nagpuyo didto, malisang usab sila because there is no peace in the land. Russia versus Ukraine.
pag kita pananglitan na reconcile ta mga kaigsuunan sa atong mga kaaway, no? We have been reconciled with our enemies, aduna kitay peace of mind, di ba? So maoy kinahanglan na pag dili ta pa ma-reconcile sa atong mga kaaway, usahay di ta katog. Kay ngano, sige tag hunahuna kung unsa ka ang isulti sa akong kauban, sa katilingban, mao kana. Pag kita nagsuroy-suroy nata sa suba or ang dagat, kung ang kayo kalmado, makaingon kita, uy, peaceful waters, di ba? Ang ana gyud. Og labi na, ang atong mga namatay na mga kaigsuunan diha, wala na gyud rest in peace. Peaceful na kaayo, mao sa mga sementeryo, hilom kaayo ang palibot kay nagpuyo dito mga malinawon, peaceful na kaayo, rest and peace. Mga kaigsuunan, diri sa atong ebanghelyo sa atong pagpamalandong karon, second Sunday of Easter. So unsa man di ay ang gihisgutan diri sa atong ebanghelyo, tulo ka beses giotro sa atong Ginoong Hesukristo ang mga pulong nga mainyo unta ang kalinaw. Very nice to hear Jesus Christ telling the people, peace be with you. Diba? Kung kita makanog ana, nindot kaayo sa atong paminaw. Ngano di ay si Jesus nakahisgot ani sa iyang mga tinun-an, kay ngano, these followers of Christ, they were already forgiven by the Lord. Even then, wala sila magpuyo sa ilang mga gisaad kanila. No? Despite pala di anang mga sitwasyon ng mga kaigsuunan, still, makahatag gihapon ang atong Ginoo ug kalinaw alang kanato. And this particular thing, as peace be with you, mainyo unta ang kalinaw mga kaigsuunan, mao kinang gitawag nato na reassurance. Na si Kristo gihapon atong igsuon, atong higala diha sa katilingban. There is this reassurance of still being the friend of Jesus. Kinsa man di ay dili ganahan, na dili maamigo, mahigala sa atong Ginoo. Of course, kitang tanan mga kaigsuunan, ganahan kita na kitang tanan amigo higala sa atong Ginoong si Jesus. And then later on, matud pa diri, gihuypan sila sa Espiritu Santo. The Spirit be with you, no? Kay ngano aron sila gihapon mga tinun-an ni Jesus mahimo usab na mga mensahero sa maayong balita. O sa ilang pagpaambit sa maayong balita sa katawhan, apil na niini ang kalinaw na ilang masinati o ang ilang ipaambit pod sa isig kaingon nila sa mga katilingban na ilang adtuan. So nindot kaayo no, kitang tanan mga kaigsuunan nagkinahanglan og kalinaw. Maoy atong gihisgutan a while ago, peace of mind. No, makatulog tag maayo because we are with God, we are with Jesus, we are always at peace, and kining peace, kining kalinaw na atong nasinati, ato usab na maipaambit, mai-share nato sa atong isig kaingon. Ang ikaduhang punto sa atong pamalandong sa karong Domingo mga kaigsuunan, nagpakita si Jesus sa iyang mga tinun-an, pero mao ni ang lisod kang mag-inabsent, no? Kay ngano si Tomas di ay absent katong nagpakita si Jesus na unsa na lang. So, tungod kay absent, kay kamo mga kaigsuon, ayaw mo pag-absent ha, sa mga importante na mga panghitabo sa kinabuhi nato. Family man na siya, community, or even our personal lives, dili ta mag-inabsent. Kay nga no, maparehata ni Tomas, no, nagduha-duha. Kinahanglan pa og proof, no? Imagine that, gidudahan nimo ang atong Ginoo. Ingon pa diri na kinahanglan gyud gawas kun makakita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diya sa iyang kamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako muto. Imagine that, grabe kaayo mga kaigsuonan ang kondisyon nga gihatag ni Tomas kay absent. So ayaw mo in town pag absent aron di ta maparihas ni Tomas na nagkinahanglan og proof because
during the appearance of Jesus, we were not aware, or we are out, or we are absent. Very sad reality sa atong Kristohanong kinabuhi kung kita sa mga nindot na mga panghitabo, the resurrection itself, we were not able to see. We were not able to witness. And then, in the end, mangita taog proof. Of course, ang atong Ginoo, Jesus, no matinumanon, maog yun, gitagaan siya, og pruweba, and then later on, nakaingon na gyud na, ikaw ang anak sa Ginoo na nabanhaw, namatay og nabanhaw. Therefore, ligon ang pagtuon nito maskay nakakita na siya sa pruweba nga si Jesus nga namatay nabanhaw na. Kini mga kaigsuonan ang kinahanglan natong pangayoon sa Ginoo na kung kita we treat ourselves as well-meaning Christians, no? Ligon ang atong pagtuo despite naatay crisis of faith, dili ta mawala sa presensya sa atong Ginoo. It is because naligon ang atong pagtuo, dili na nato kinahanglan ang real proof of the existence of God, real proof of the resurrection, because we have been strengthened by our faith. Unsa maning nakita nato sa atong first reading mga kaigsuonan, ang mga katilingban, no? Katilingban nga magtutuo diri sa unang gibasa nato, mga pobre kaayo sila. But despite their poverty, there is always this kind of attitude of sharing, no? Wala na sa kung unsa kadako ang imong gihatag sa imong isig kaingon, but the spirit of giving. One heart, one mind, and sensitive to the needs of others. Kana ang requirement alang kanato o kani kinahanglan gyud na ni proof. Kay ngano kung mag-ingon ta na we love our brothers and sisters but we don't have a heart and mind for them, useless na siya. We become insensitive to the needs of others. And ang atong attitude sa sharing mawala gyud mga kaigsuonan. And of course, sa atong ikaduhang pagbasa, kung kita, no? Ligon ang atong pagtuon, nagtuo ta sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesus, therefore, nakasinati usab ta sa gugma sa Ginoo. And then, kining gugma sa atong Ginoo, ibalik gihapon nato sa mga maayong butang aron kita makaingon kita na kung tan-aw nato ang 10 Commandments, perfect na kaayo ang atong pagtuman sa 10 Commandments because we were able to express that love that we have experienced from God and in return sa atong isig kaingon. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa paggabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, modangop kita ngadto sa Dios amahan kansang gugma ug kaluoy, mulungtad hangtod sa kahangturan, sa matag pangamuyo, kita mo ingon, maluluyong Dios, dungga kami. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa ato mga kabispuhan ug kaparian sa simbahan, nga sa dugang kasibot, isip mga misyonero, ilauntang ipaabot sa tanang mga tawhan ang mensahe sa Diyos nung kaluoy o pagpasiugda sila sa pagsaulog sa sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa Diyos nung kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo.
alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga makilaunta sila sa kang Kristo, nga namatay og nabanhaw, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang binunyagan, sa ngalan ni Santissima Trinidad, nga mahimo unta kitang maluluyon sa panghihanlan sa uban, o maghimo sa mga buhat sa kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang masakiton, makatagamtam na nila ang kahupayan nagsumikad sa kaluoy sa Diyos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Diyos, ang halandong Teofilo kamumot, nga bayaw na unta sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, nga mumulahan unta sila sa gasa sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, ang imong Dios nung kaluoy, walay kinutuban, itugot nga kami mahimong angayan sa mga saad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon pagkampo kamo aron ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamo. Alang sa pagkain ug himaya sa imanan, alang usab sa pagkasalanan sa buhok nilang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ilas sa imong ngalan. Makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mataw. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon, o ang among mga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya,
diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo, siya bumalik na ni. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo naghalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudo kanato sa atong manunubos.
sayo kami sa mga nakasalan na naamo, o pili mo kami itugyan sa mga panulan inuluhan, luwasan kami sa mga Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw ug hayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace be with you. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, ilawa ngay palawat kanimo apan mabulog lamang mamaayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat ni ining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton, langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Al Araceli SVD, diha sa University of San Carlos South Campus. Daghang salamat usab sa atong choir, ang Good Samaritan Choir, gikan sa Archdiocesan Shrine of St. Joseph diha sa Mandawi City. Daghang salamat sa atong mga lectors, gikan usab sa Blessed Sacrament Parish dinhi nining syudad. O among walay puwas nga pasalamat sa among mga TV Mass sponsors, benefactors, donors, online, GCash and anonymous donors, sa inyong makanunayon nga suporta aron makapadayon kita sa pagpangalagad pinaagi nining misa sa telebisyon. Ug alang ni atong buot nga motampo og motabang niining maong apostolado, anaa sa inyong mga screen ang among account name, account number, ug ingon man usab ang atong GCash number. So daghan kaayong salamat, manghinaot ako sa usa ka mabulahan og malipayon nga panaw nining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang Ginoo maana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Ipakita ang Diyos sa iyang gahom, kung ilalog sa nalaang namin. Limaya, limaya, sa hari sa kahangturan. Ang katawhan na iya sa Diyos, agos ganun na lang kami.
us that all men be saved and come to the knowledge of your truth. We beg you to send laborers into your harvest and grant them grace to speak your word with all boldness, so that your word may spread and be glorified, and all nations may know you, the only God, and in him whom you have sent, Jesus Christ, your Son, our Lord. Amen. Maker of this heart of mine, you know me very well. You understand my deepest part more than I know myself. So when I face the darkness, when I need to find my way, I trust in you, Shepherd of my heart. Keeper of this heart of mine, your patience has no end. You've loved me back into your arms, time and time again. So if I start to wonder, like a lamb that's gone astray, I'll trust in you, Shepherd of my heart. You're the beacon of my nights, you're the sunlight of my days. I can rest within your arms, I can know your loving ways. So let the cold winds blow, and let the storms rage all around. I'll trust in you, Shepherd of my heart. Giver of this life in me, you're what I'm looking for all my deepest gratitude, you love me even more. So as I walk through valleys, listening for the Master's call, I trust in you, Shepherd of my heart. You're the beacon of my nights, you're the sunlight of my days. I can rest within your arms, I can know your loving ways. So as I walk through valleys, listening for my Master's call, I'll trust in you, Shepherd of my heart. I'll trust in you, Shepherd of my heart. O Holy Spirit, Spirit of wisdom and divine love, impart your knowledge, understanding, and counsel to the youth, that they may know the vocation wherein they can best serve God. Give them courage and strength to follow God's holy will. Guide their uncertain steps. Strengthen their resolutions. Shield their chastity. Fashion their minds. Conquer their hearts. And lead them to the vineyards where they will labor in God's holy service. O Jesus, eternal shepherd of our souls, send good laborers into your harvests.
Amen. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.